Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga kusga. Wa ginahinomdom. Sa imong kaayo o katagin kami sa imong kaluwasan. Duha raman kabo kamo diha wa day mo kahinomdom sa tubag na to Salmo. Kamo diha wa sa mo kibaw ang likto raman gyapon. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Sa inyong paminaw ang kalibutan karon nangandoy ba sa kaluwasan gikan sa Ginoo? Nangandoy wa? Ang atong nasod nangandoy? Ang inyong lugar, inyong barangay nangandoy? Dinis ato nangandoy kita kay way klarong drainage, mubaha dayon, anhira ba yun magtipon ang tubig dapita gid ni sa atong dapita di as kurbang ato padong siyati puwerte yung baha basta kusog na kayo kay wa nay klarong drainage, maluwas unta taani og di lang dinis ato puwerteng daghanang lugar. Muna nangandoy tas kaayo, nangayo ta og mga tawo nga maayo aron mo'y maghatag og kaluwasan. Kay pinaagi niining maong statement, dili makaluwas ang daotang mga tao, ang maayo rag yung tao mo'y makaluwas. Lingi ay mong tupad ing na maayo ka, o daotan. Di gani ka maayo, di gyud ka kaluwas, makadugang kas kadaotan. Kay daotan man mao na kamong mga ginikanan o gusto gani mong maluwas ng inyong mga anak, maayo ilang kaugmaon, paningkamot mo pagpuyo og maayong kinabuhi, dili daotang kinabuhi, og magpunay mog away, purting daotan na gid ninyo. Nya unsa may kaluwasan sa inyong mga anak, sa inyong pamilya? Mao na kaning divorce, absolute divorce, wa kita muuyon kay wa man sulbara diha ang kadaotan. Mura man og atong gipaundayunan ang kadaotan. Gubo naman hinuong pamilya, imbis luwason ang pamilya, gubo na hinuon nya paundayunan ang kadaotan. Sige, kinsa maning maayong tao. Sa unang pagbasa, si Propeta Amos ningon, magbalantay rakos mga karnero apan gikuha kos Ginoo aron mosangyaw sa iyang mga pulong. Dili ko propeta gyud, nagbantay rakos mga hayop, nagatiman rakos uma, gikuha kos Ginoo aron magsangyaw sa iyang pulong. Ang una dieng requirement sa maayong tao, magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nige, lingay mong tupad, inadili ka maritis. Di ka maritis. Kay kanang mga maritis, ang gitsabwag ana, pulong sa tao, dili pulong sa Ginoo. Dirisad sa atong ikaduhang pagbasa, may kayong pagkadiscuss ni San Pablo. Kinsa man ang pulong sa Ginoo, nga maoy kaluwasan sa tanan o maoy sinugdanan sa tanan, mao si Kristo. Si Kristo ra gyud maoy sentro sa atong mensahe. Matud pa niya diri, giplano na nas Ginoo nga kitang tanan mahimong balaan og way sala pinaagi ni Kristo, mahiusa ta ni Kristo. Di ganita mahiusa ni Kristo, naa dayon ang sala, adili na ta maayo. Laktod pagkasulti, ang sala di ay maoy makapahimo natong dautan nga tao. Unya ang pagkabalaan pinaagi sa atong pagkahiusa ni Kristo, nya nahimo natang sinagop nga mga anak sa Ginoo, mao di ay ang makapahimo natong maayong tao. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na nahiusa mo ni Kristo, ing na united mo ni Jesus.
O kinsa may united ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo, klaro kayo, si Jesus mitigom og mga tao nga gitawag niya apostoles, katong 12 ka apostoles. Mautoy iyag yung gihimong suod unsa may unang gibuhat sa 12 ka mga apostoles, mibiya sa ilang mga pamilya, sa ilang trabaho, og ang ilang kaugalingon ilang gihiusan ni Kristo. Bisan asa si Kristo muadto, gasigi na lang gid sila kuyog, ilang gibiyaan ang tanan. Kamuron ni aman mo dinhi, andam na mong mubiya sa tanan og mukuyog ni Kristo. Kinsay andam, taas ang kamot. 1, 2, 3, 4. Ang wa mo biya, nahiusa siyawa. Ang dili andam mo biya ba, nahiusa ta siyawa. Sige, tagaan ta mong second chance. Kaya basi gatuo mo nga, tiaw-tiaw ra ni. Tininood ni, oy, kinsa ninyo din hikaron, ang andam gyud mo biya sa tanan, aron mo kuyog ni Kristo, tas kamot. Ani daghan-daghan na, pero naagya po yung mga yawanon. Nganong di man mo muisas inyong kamot nga nanimba naman gyud mo dinhi. Ito kunong suwayan, og balik, ikatulo, last chance. Nanimba gud ta. Peligro kayo ni. Nanimba ta, pero di mo kuyog ni Kristo. Kuyaw ni, oy. Sige, ready. Last na lang ni ha. Wa na ilaing chance. Kinsa ninyo din hiron ang mukumit nga sugod karon mukuyog dagitan Kristo, biyaan atong tanan. Taas kamot. Daghan kay squire wa mo isa. Duha ra kabuk ang ni isa. Purti nilang kanta kunuhay, pero wa mo isas kamot. Ngano man kay wa naminaw suwali, nagtabi. Tabi. Mo nay sakit nato usahay. May lang tang mo perform sa atong parts misa, labi na ning choir, kaning sakristan, puiralas mga buutan. May lang apil na mga lay minister o lectors. May lang og dana ni perform na, pero wa pa gani ang ilang part, tabi, di maminaw murag way part sa misa og mauna tungod man guna kay di ta kamaong mobiya sa tanan. Concern kay ta sa atong self, sa atong mga interests nga personal. Munang di kasud ang interest sa Ginoo, ngano man ang ato mang personal interests mo atong tuyo pagsimba. Unsa may imorong personal interests? Aron matagaan kog blessing, aron malikay kos kadautan, aron mulampos akong pamilya, mulambo among pamilya, mulambo akong negosyo, matuman ang akong mga damgos kinabuhi. Personal na nimo. Biyain na. Kay pabiyaan as Ginoo, matud pang propeta Amos, nag-uma ko, nagbantay ko sa mga hayupan. Ako tong mga hayupan, gipakuha ko sa Ginoo. Mangingisda to sila San Pedro, tax collector si Mateo. Gibiyaan nila kay musunod sa Ginoo. Gikwaktang ang ilang personal agenda. Nya karon misa ra kita dinhi, usa ra gini ka oras kapin, di man gyud kakabiya, tabi to the max. Nya kanta-kanta dayon. Nindot pa kay voicing. Nga pasaylo ako ha choir, kay ako nagdako sa alagad gyud ko sa simbahan nga choir. So good 1984. Ako gyud nagtukod og choir. Second year college pa ko ato, di ko ka maumubasa ng pisa, bati kog tingog, pero gi-organize nako ang mga batan-on dito sa Kahugan nga mga wasay mga grado kasagaran og nanganha mi simbahas Guadalupe og ni alagad wa mi dawata sa Guadalupe kay bati kay migtingog, bati kay mignaong, wa pa gid may mga sapatos didto may gibutang sa langob sa Guadalupe kay kakahuyan pa man diha namong naong muhao man didto kay mura man mig mga unggoy sa Kahugan nga nang lusad ngadto mis langob sa Guadalupe for almost 3 years didto ra gyud mi gasigi og serve. Maglakaw mig 7 kilometers every Sunday. Nya inigbalik another na sad 7 kilometers, 14 kilometers aron lang mo serve isip choir. Bati mig tingog. Pero ang akong gisulti nila, bahala nagbati tag tingog basta nindo tag commitment.
Ang gikan ato hangtod karon naa pa nang akong choir kanang The Streamers Choir Choral Group nga mao na nay sentro karon sa choir dias Guadalupe. Ana, adi lang ni pagpanghambog pero ngako ba di ko gusto nga igo ratang mupakita nga ni simba, ni serve pero ang atong kinabuhi personal lang gyapon ang interest. Kaming mga pare, ang amo ra yung personal interest among sundon na musangko ragid mi sa kolekta, anha ragid mi kutob sa kolekta, sige ragid ming ihap anang kolekta, siging pangilad sa mga tao usahay para lang makakolekta. Ana, ngayon sa resulta sa parokya, mukaga ang parokya, musinaw ang pari. Labi na yung sakyanan sa pari, musinaw. Tanaw ninyo na ako ron, unsa man, nisinaw ko o nikaga? Nisinaw. Akong sakyanan, nisinaw o nikaga? Nisinaw. Kaysa una, multicabra na, karon inuba na na. Yan, tanaw ninyo sa parokya, nikaga o nisinaw? Kusga. Mupalit pa mugslat o dili na? Kana mo na sakto. Kaya kung di sad mo mabalit og slat, kamo say musinaw. Mukaga ang inyong relasyon sa parokya. Oh, ano na siya? Ako bitaw, naghuna-huna gyud ko nganong ang gisugo ni Kristo ang una gid niyang gisulti siya mga apostoles ba. Tan-aw ha unsay unang gisulti? Og gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an og gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa. Ang unang misyon di ay nato mga igsoon ang paghingilin Diyos mga yawa. Ilingi ay mong tupad. Ing na pila kayawa ang imong gihinginlan gabi Ing na kono. Ing na gabi ba nakahingilin kag yawa? Nya kita hadlok kay tagyawa. Hadlok kayo. Sigig panguhaan ng mga tao nga specialized lang para sa exorcism. Hadlok kay ta, kurog-kurog pagyod og naa yawa. Pero ang ato di ay misyon ug ang gahom nga gihatag sa Ginoo nato isip iyang mga sumusunod ang paghingilin og mga yawa. Makahingilin tag yawa kay gihatag na ng gahoma kanato, dili lang namong mga pari, natong tanan nga binunyagan kay mga anak tas Ginoo. Sige, lain na sang lingi si mong tubad ang di mo lingi giyawaan. Ing na manghingilin na kog yawa ron, sugot ka. Ing na manghingilin na kog yawa karon, sugot ka. Nya unsaon paghingilin ang yawa? Tinaw kayo. Gisunod dayon ni Kristo ang requirement aron makahingilin tag yawa. Nawa ha? Sa to, paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Awa ha? Di kamo salig sa kwarta, pagkaon, puntil, sa patong usa, ilisan. Sus, kung kita'y mo travel, di apay giguroy, di apay gisabong, kay purtig yung daghanang ilisan, di gyud ta kalakaw, di ta kahimog activity, basta di ta magsigig ka problema anang kwarta. Pagkaon gyud, kaon. Unsa may itong kanon? Mag-outing lang, mag-outreach, kaon gyud, kaon. Lamion yung pagkaon. Ana. Ako bitaw na lingaw sa kong tanaw ba mo social media, mo tanaw mo. Usas gipistahan karon ang budget sa pagkaon aning umaabot nga suna sa atong third suna sa atong presidente, si President sana Bongbong Marcos. Ibaw mo pilay budget sa pagkaon? Wa mo kibaw? Tanawa social media, lingaw gyud mo. Budget nila pagkaon ra na ha? 20 million. 20 million pesos. Pagkaon lang. Mura bag
kanamang kong suna, State of the Nation Address, ang akong understanding ana, musangyaw ang atong presidente sa iyang plataporma gikan karon o giyas ang hisgutan ang niagi unsay past, unsay present plan o future plan. Sangyaw na, ibanghilyo na sa gobyerno, ibanghilyo para sa kaluwasan sa nasod. Wa mo igo sa kang Kristo, kay ang magsasangyaw ni Kristo kinahanglan dili kaayo particular about pagkaon o kwarta. Pero sila daghan man kay na silang mga kwarta ang motambong diha, mga congressmen, senador ug uban pa mga dignitaries. Purti man na nilang mga datua, sakto naman kay na sila sa kaon. Sobra na ganin ang ilang gikaon. Nganong mo budget pag yung dako kaayong budget sa pagkaon para lang musulti, para lang maminaw. Oy, pagdadala mo diag money, oy, unya tubig init. Total may mamugkaon dito sa inyo. Nya kanang budget nga 20 million, ipanghatag ka na dihas palibot nga naay squatter area nga way hapit gikaon. Panahon sa suna, panghatag ko mo dito mga pack meals, pila nay abuton ana, tag 200 raman ang pack meals, kanang arang-arang og naong. Di ko no, 20 million divided by 200, ako ay lang nag mga 1 million tingali. 19 million divided by 200, pila? Pila ka buok ba? I-divide ko. Hindi mo kamao. 19 million divided by 200. Kisay makatubag ba? Ako pa mo ko, bugo mo ko ng math. Mahimo ng 90 million o 90 cross out. 90,000 divided by 2. Pila man? 45,000 katao nga pobre katong wa gyud hapit gikaon kanang naas mga sidewalks. 45,000 throughout the Philippines maka-benefit. Kanindot na ana. I-divide na nimo to 17 regions. Ang DSWD makapakaon sila during sa suna. Pila kay mapakaon nila? 45,000 divided by 17. Okay ba? Kamo nila divide ana. Inka jutay ra mo na pader. Jutay pero makahuluganon. Kaysa ila ra na ditong i-display. Di man sana sila mga og maayo nya ipangyabo dayon ang sobra. Unya ang mga panos dayon maoy kanon sa mga tao magkabkab, mahimong scavenger, magkabkab anang mga linabay nga mga basura aron lang sila makakaon. Daghan kay nas atong Pilipinas ang ingon ana. Labaw na gyud og dili tag 200 ang pack meals, palit ka des Jollibee og kanang burger. Pila ra man ang burger? Ha? Pila? Wa na mo kong palit og Jollibee kay kana ganing uta naman lang ni ako gikaon. Unsa may kuan? Pila na? 100? 40? 50? Kanang burger lang yun ba? Labaw na yung anha ka mo palit anang sana to buy one take one nga burger. Pila man na? Tagpila ng buy one take one nga burger. Ana ba? Nya og imo nang ipanghatag sa mga tao labi na gyud tong way gikaon og nagproblema mangabkab lang anang basura. Porting dakuan na siyag mahatag kaysa ila na ditong tambong-tambungan. Ako pasaylo ako ninyo mga kuan na to ha, mga leaders sa nasod na kuan lang ko ba naghunahuna lang ko kamo manggoy mangluluwas gud sa ato kung nasod unta. Ipahaom ka nas Ginoo nga dili bitaw kayo particular nga kita ra gyud magsigig kaon ba 20 million just to eat. Pila ka na sila kabuok diya manambong ibutang talag 3,000 sila kabuok baka murag di man sana sila kaabot og 3,000 diyang magsuna. Kita naman tas mga suna di man kaabot 3,000. Ambot og tagpila kay budget ana nila. Lisod oy. Pasayloa lang ko ninyo kay mga suod man sana na kung pipila diha. Ang ako lang ang pamaagi ni Kristo aron mahimotang maayo, mahimotang manluluwas ug makabuntog og yawa, detachment from all things and persons
Asa man ta mo focus diha ni Kristo. Unsay iyang kinabuhi, unsay iyang gisulti, kanay atong fokusan. Detach from all things and persons. Yuta, balay, kwarta, alahas, gadgets, detach from them. Detach. O gamito na nimo para gyud sa tanan, kaayuhan sa tanan. Nya all persons matud pang Kristo diri. Ug asa mo pasakon saka didto. Nya balhin sa laing balay. Ug di mo dawaton, itaktak lang sang abog sa inyong tiil, ayaw pamugos. Pasabot, dili ta mulaom sa tao, mulaom tas Ginoo. Kani manggong person, tulo man ni ka levels. Tulo ka levels. Ang akong nakatunan sa English, eskwela ko una, bisag bugo-bugo ko, kahinomdom ko nga naay gitawag og first person, second person, third person. Kahinomdom ba mo ana? Unsa may first person singular? I, ako, myself. Nya second person singular. He, she, siya. Third person. O di day, ang second person, you. Ang nawabugo lagi dyan ko. Third person, he, she. Nya, kung imo nang i-plural, we. Muna first person, plural. Second person, plural, us. Or we, mo gyapon. Nya, third person, plural, they. Unsa may gustos Ginoo? Kalimti ng first person. Deny yourself. Ang first person ba? Deny. Kinsa may itong siguroon? The others. The you and the they. Sigurua ang you ug ang they pag-alagad, ayaw ang I ug ang we. Muna kita dinhi, kaning pagpamaligya atong slots, ang atong gialagaran ang you ug ang they. Sila, kamo, mo'y gialagaran nako isip inyong parish priest. Wa dili akong kaugalingon. Muna nakatukod ta ni mga structures para ni ninyo ug para ni satanan nga moanhi dinhi. Dili ni para nako. Ako pa jud ko muhigdaan ng kumbinto, wa gani ko'y plano. Nganuman para na ninyo o para nila nga moabot din hipohon. Gibutangan ta nag-elevator para na ninyo o para nila nga di nakatarong og sakap padong sa taas. Pero ako, why problema? Di rasad ko interesadong musakay anang elevator. Pero pasakyon, sakay sad, bahala naglungon usahay ang isakay diha nya gatungtong sa lungon si Padre Siano. Ay lisod man sad alsahon ug ato nako magpuyo sa third floor ato kumugahi dito. Lisod sad alsahon nga agis hagdanan. Ana nalas elevator. Di na mo'y particular nato ang self but the others. Love your neighbors as yourself. Mo na hinaot unta mahimutang manluluwas. Kung ato na ning sundon, if we can detach from all things and persons, we can cast out demons. Mahinginla nato ang tanang mga yawa, basta dili na ta magsigig higugma sa atong kaugalingon o sa mga butang sa kalibutan. Higugmao nato si Kristo, sundon o alagaran nato si Kristo o ang mga tao nga iyang gihigugma. Muna iyampo nato ang atong mga leaders, labi na dinis atong nasod, nga most Christ-centered unta sila, dili unta self-centered or world-centered.